Nakighimamat gyud si Governor Edwin Hubahib sa mga Farmers Association sa kapalong Davao del Norte nga benepisyaryo sa shallow tube well. Buot sa gobernador nga mapangandaman sa mga mag-uuma sa probinsya ang posibleng epekto sa El Nino kun ulaw nga gi-forecast sa pag-asa nga muigo sa ulahing quarter ning tuiga hangtod sa unang quarter sa tuig 2024. Busa siya mismo ang nangunay sa pag-turnover sa mga shallow tube well nga gipunduhan og 1.5 million pesos. Ang mga benepisyaryong asosasyon mao ang Katipunan Farmers Consumers Association sa Barangay Katipunan nga nakadawat og 2 ka unit, Hatchery Cooperator sa Barangay Luna Kapalong nga nakadawat og 1 ka unit, Women's Sunrise Multipurpose Cooperative sa Barangay Santo Niño sa New Corella nga 1 ka unit, 1 ka unit sub sa Nueva Fuerzas Rice Farmers Association sa Barangay Nueva Fuerzas sa Tagum City ug Igangon Rice Farmers Association sa San Isidro nga 1 ka unit usab. Samtang gipahigayon na usab ang groundbreaking ceremony sa itukod nga multi-million pesos nga agri-hub sa Kapungagan, Kapalong, Davao del Norte Rice Processing System 2. Gilangkuban kini sa multi-pass rice mill nga mobalor sa 44 million pesos. Recirculating mechanical dryer nga 18 million pesos nga gikan tanan sa DA Philmec. Warehouse nga 9 million pesos nga kuhaon sa general fund sa provincial government. Provincial freshwater hatchery nga nagkantidad og 4 million pesos nga kuhaon gihapon sa general fund sa PLGU. Tungod sa proyekto, mas makabintaha gyud og samot ang mga mag-uuma sa probinsya.